Yo! Rapolo Lalag Barados Tournament! First battle of the night. Dahil salamat sa mga niyari karon, dahil salamat sa mga nitambong, dahil salamat sa tong venue. Azul Tuslubua, dahil salamat ni Boss Mayon sa Turbo Hectic, dahil salamat Bosikong, DJ Deha, dahil salamat. First battle. Too? Wala? Too? Wala? Too? Sagong too! Gikan Argao! Give it up! Elmo! Shoutout sa Rapolo, Raprakan, kay Alfred o kay sa Jinmix, kay Erod, Tiswi Classic, kay Loco, o shoutout sa Uya Masilupa. Usakong wala! Mandawi City represent! Give it up! Ares! Yo, Ares 6014, yeah! Game! Wala sila Quintos, daog si Elmo. Wala si Ares. So, yo, minada! Stricto ta sa oras, judges, 2 minutes. First battle, Laglag Barados. First battle, Ares. Yo! Usa ko magsugod, Rapolo maglangas! Eksperyensyado ka, pero imong talento, pasmado, agrabyado, imong damgo, delikado, maabo. Pakyo ni mo Elmo, pareha mo kabugo ni Loco. May mong idunga ng pakaon sa kalayo. Mabaw nga ba nga, gilumot kas katanga. Nya makibangga kas bara, nag-suicide ka bra. Ibalibag kung mubabag. Ibalibag kung mubabag ang mudasmag, sukarap. Ugos imong pagka-rapper, halata nga poser. Di lagi ka plastic pero carbon paper, murag ilong nimo kopya kes kang fonger. Mas taas pa ka og setup ni fans, astang laaya magburingan ng fans. Murag imong pangan, urong ang planong pagsulbong, murag langgam giputlag dagang. Kuha ka? Urwa, hapin listiyan ni torta di argaw. Way sustansya murag sikwati nga lasaw. Gaunsa maning mungaw nga sa kaargaw. Papet ra manis mga tao. Pakyo ni mo bra, time. Time. 1-1, Elmo. Yo! Parehas kaming Loko. Gago, parehas mo, nag-choke mo, gago. Game. Feeling, Ares! Anak ni Zeus o Hera. Usa sa mga 12 ka-Olympians o half-brother niya si Hercules. Mga God of War ni sila. Ginuo ka diri sa atong awaya. Busa magsakripisyo ka. Azul game! Sa pag-apil ako sa Rapolo, nagtanom ko og respeto, bahalag gamay pa, bisag tawagon pa sagbot. Wala ko naghisgot o kinsa, pero naalang joy uban nag-iibot. O ikaw akong bot, gipasabot, pero gipasagdan na tika kay kabulo ko, ang giapas ni Budiri kay Manny. Mura ba gibali wala, tika kay idol ako si Looney. Damn, nigga got bars. Arog idol ako si Looney. Bisag inana, nagpadayon ng jug ko, nagpadayon ko kay ako kay Kabus, nagpadayon ko murag word ni Jan Leo nga lahos. sa pagdawat nimo sa akong bara, mura ra kag natagak nga adik kay mura ra kag natagak nga adik kay sa pagtugpa ikaw na tugpa na natulog pa. Check. Kung kinsa man tong mupalag na ko dire, wala ko'y paki ni mo pre. Usara ka sa mga bano dire sa liga moong wala ko'y paki. Say, kusog kay kaniin, dak maong sa liga, dali ka nakasulod. Sa imong pagsulod, muhinay ka og kalit, murag itik, bisag unsaon ni mog in, dak. Sa unang round, gitagak na tika maong wala na kay gamit. Di na sad ka pwedeng moingon nga mo padayon kay ang words nga lahos ako nang gigamit. Time, lang to, Ares. Elmo Pangkiti, rhymes nga pang nursery. Elmo Pangkiti, rhymes nga pang nursery. Line na ko mo triple threat, murag Kobe, dili pinamarlon P, nani yun ni, basta taga Mandawi. 6014, yeah, rep my city. Basic as shit, ni mong ipang spit. Sulngon na mo inyong street, suba na nga akong click. Urong ang pagtik, saklak, inigkak, saglak, papak, buak.
Purot ang mga wak di kalihok kisa kahadlok ng gahi. Murag itilusok sa ilok kay muhiwi. Di ni mo lahutay murag atong OG nga ni Wiwi. Nang gahi ni Wiwi maparalyze ka ng gabi. Walay plano mo sikat dili ni pasikat na as lugar akong kiat dili ni sinipat kada bira makabughat dili na pakurat underground na kong buhat mupatay tag-upat tay. Kanto Elmo. Istorya nga rap, demonyo na kuno kayo ni. O sige, diha na panig nimo si Satanas kaysa away na to karon og ako imong away yon pisti yawa ka. Demonyo, Satanas, yawa, grabe kayo ni. Kahimtang ba nako karon delikado, dili kay nana ko panig ang Ginoo. Sa pag-deliver mo sa imong mga linya, murag Palawan, mura og Cebuana, hinay, mudagan, pagtagpila, kauras, usa pa nila makuha. Ako simple ra, makuha nila dayon, numero 1 mong Palawan. Kay kini nga Ares, kinaon kay isda, kabalo ko diri sa atong awaya, gipariya sa gunimo og isda, na anakoy nitugan. Pero maong sayop ka sa imong kaunon kay dako ni nga isda, maong siguradong ikaw kay matukan, maong patay. Pero ayaw ka balaka kay sa imong pagpildi tagaan ti ka og social nga isda mao ni ang L nimo. Kay kini nga liga naani padulungan sa akong agianan ikaw nagbabag. Sa karon pwede pa kong maingon nga giagian na tika, pero pisti na kaayo na og musugot baka. Pero sige, tagaan ka na mog tsansa og ipanog imong mga linya ug unta igumananing awaya madawat nimong gagitunog-tunuban na tika. Di ba lagot kay ka sa realidad? Unsa daw? Di ba anak ko lagot kay ka sa kamatuuran, dili ni realidad? Kay kabalo na kas kamatuuran nga dili ko nimo mapildi tibo, mura kag nakipag-sex sa babae nga dili kay dili jud na mahitabo. Yan pa siya, nga dili daw, nako ni mapilde kay Mayo daw ni. Gago, Oktobre na tapre. Time! Sunod gani, tarungag sa ko para di ko maglibog kung unsay mo punto. Taga bukid. Yo! Wa kay kaugalingong desisyon mong ilusyon ang imong gihimong solusyon. Klase ka sa tao nga uhaw sa atensyon pero way aksyon o dedikasyon. Dili ilad ang realidad, di ka kabalibad nga murag edad. Nanganad pa ka sa sinugkad sa luwag nga gihangad. Pamatiisog kung makigbisog ning huyang nga nagpakabaskog. May higtan sa liog ikaw man ilabyog diri sa salog. Way pulos, taga bukid, may pagmananom kag weed. Yo, dako tagkalahian, pambatang teleserye ang imong unang namathan. Dako tagkalahian, libro mismo akong gitun-an. Dako tagkalahian, kinahanglan bakag demonstrasyon aron kanay makatunan. Dako tagkalahian, hilaw pang edad ko nahimataan nas kamatuoran. Dako tagkalahian, di pareha nimo tonto, manipulado, niloko. Di nakamata bisan pagpabuthan. Time, last round, Elmo. Yo, ipatarong daw niya recite. Piste ka, nagchok manggani ka. Kini akong mga bara nga dala, hait kayo ni. Mura og lobo kay makaingon jud kag lami na. Kana ko kini akong mga bara hait mura og lobo kay makaingon jud ka og animal. Kay unsaon nimo sa pagsabot dili ko nimo madaungog. Hunaw na nga lobo ko diri sa atong awaya. Gitagaan tag usa ka tibok bulan para mag-ready. Isog kay kuana mong dili jud ka magsilbi. Karon ang katapusan sa bulan nga gihatag niya, karon sad ang katapusan sa kontra nga gihatag niya. Dali kay ka nakasulod bisag unsaon dili ko nimo madala. Sa imong pagsulod nakita tika na anak ko ang mata ni Madara. Pisti kay ka nang hilabot pa ka nako. Wala ko naghilabot nimo unsaon yung pagtira nako. Kay kini nga round kani ang katapusan sa akong mga bara. Pisti kay ka bugo kay kang tawhana ka. Kay mao na niyang katapusan sa akong linya mong butangan na ako ni period sa pagtapos na ko nimo nakaingon ko humana. Time! Give it up! Elmo versus Ares!
Yo! The Polo Laglag Barados Tournament, first battle of the night. Elmo and Aris, daghang salamat Azultus Lubua, daghang salamat ni Busikong, daghang salamat Turbo Hectic ni Busmayon, DJ for the night, DJ Daiha. Judges decision 5-0 para ni Aris. Mo nila host. Yo meron siguro pa sayang kay Juan, sayang kay Elmo sa round 1 sa terima ko si Juan Aris ang taga Elmo sa round 2 punto kay Aris sa round 3 sayang kay Elmo freestyle siya kay Aris. Realidad sa Brap Music, Astro Voice, Rapolo. Round 1 murag nag-choke si Aris. Round 1 hatag ng Elmo. Round 2, round 3 starter wise hindi tagbara si Elmo pero ang starter mas nasabta lang punto ni Aris so 2-1 Aris. Your lead strokes, round 1, diri ko ni Elmo. Then round 2, round 3, bago si Aris. So, Round 1 kay Elmo, round 2 kay Aris 3 Aris. Ako po round 1 Elmo, round 2 Aris, round 3 Aris. Okay, sa lima na.